We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teko Camp. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Pipila ka mga simbahan sa Cagayan de Oro City gipasirado. Atong siren kung ano sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, ipasirado ang pipila ka mga simbahan human nga naigo og COVID-19 ang pipila ka mga pare dinhi sa Dakbayan ug probinsya. Nagpagawas karon og pahibalo ang Archdiocese of Cagayan de Oro nga gamando sa pagpasirado sa unom ka mga simbahan sa syudad ug sa probinsya sa Misamis Oriental. Kini mao ang Black Nazarene Shrine ug San Isidro Labrador Parish sa Cagayan de Oro City. Ingon man Our Lady of Candelaria sa Taguluan, Immaculada Concepcion sa Hasaan, Our Lady of Mount Carmel sa Bubuntugan ug Santa Cruz Parish sa Lagindingan, tanan sa Misamis Oriental. Kinihuman nga naigo og COVID-19 ang siyam ka mga pari nga gaserbisyo sa mong mga simbahan. Busa sugod Abril 28 hangtod Mayo 7, sirado ang mong mga simbahan alang sa pagpahigayon og disinfection. Ang uban na ay mga mild nga mga kuan nga mga sintomas apan naana na sila mga tambal o gina-attend sila sa ilang mga kung unsay dapat nga ihatag sa ilang mga tambal aron nga mamaayo sila. Tanang close contact sa mga paring nagpositibo gipailawom na sa quarantine human nagnegatibo sa swab test. Butsang pahugtan ang pagpatuman sa minimum health standard palibot sa simbahan aron malikayan ang pagkuyanap sa mong sakit. Samtang tungod sa naitabo sa mga kaparian, buot karon sa Cagayan de Oro City LGU nga mag-request og dugang vaccine gikan sa National IATF aron mas mapadali ang pagpabakuna sa katawhan. 700 a day, 1,000 a day, no? Para kahibalo sila. We can handle so many vaccinations a day with all our vaccination centers. Ipasalig na to, no? Tek, wala usay misa nga pagahimuon sa mga simbahan nga gipasiradaan apan sigon sa Archdiocese mamahimo gyapon magsimba ang mga deboto sa mga simbahang wala na apektuhan. Ingon man, pwede sab sila magmonitor sa mga online mass. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Kapin 30 ka mga pulis ang nadugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Caraga Region. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. 38 ka pulis sa Caraga Region ang nagpositibo sa COVID-19. Kinihuman gipailam sa RT-PCR test ang tanang personnel sa kapulisan sa rehiyon. As of April 25, 280 na ka mga pulis sa rehiyon ang nagpositibo sa COVID-19 ug 242 ang nakarecover.
Ana sa 9,820 ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region. 920 ang active cases, suman 8,549 ang nakarecover ug 351 ang namatay. Sa Davao Region, 3 ka baby ang nakarecover na sa COVID-19. Usa ka newborn baby boy nga taga-Laak sa Davao de Oro, usa ka 1-month-old baby boy nga taga Mungkayo sa Davao de Oro Sab, ug 1-day-old baby girl nga taga Panabo City sa Davao del Norte. Misa ka na sa 23,094 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Region. 709 ang active cases, sumanatala ang 21,408 recoveries ug 977 ang namatay. Samtang mas miubo sa kapin 200 ang COVID-19 active cases sa Davao City o katong wala pa naayo sa sakit. Humanatala ang 37 new recoveries kagahapon ug 11 ang new COVID-19 cases. 272 ang active cases kay 13,434 ang naayo na ug 685 ang namatay. Sa Zamboanga City, sirado hangtod May 10 ang billing o collection section sa Zamboanga City Water District human nadugangan ang mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. April 20, unang gilockdown ang buhatan dihang usa ka empleyado ang nagpositibo sa sakit. Samtang suspendido ang City Council session kagahapon human dunay konsehal ug staff niini nga nagpositibo sa COVID-19. Naka-lockdown na sabang opisina sa konsehal. Miabot na sa 6,067 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,370 ang active cases, man 4,465 ang nakarecover na ug 232 ang namatay. Sa General Santos City, doon na saliva RT-PCR test ang Philippine Red Cross chapter sa syudad. Nagkantidad kini og 2,500 pesos. Tulo ka adlaw pa una makuha ang resulta kay dalhon pa sa Cagayan de Oro City ang sample alang sa lab test. Doon na 2,424 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 137 ang active cases kay 2,197 ang naayo na ug 90 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 2 anyos nga batang lalaki nga taga-barangay Bunbon ang pinakabata sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Doon na kini sintomas ug naka-admit na sa ospital. Ana sa 4,733 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 360 active cases, suman 4,159 ang nakarecover na ug 214 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Walo ka balay ug 2 ka tindahan ang nangasunog sa Davao ug Butuan City. Atong sayron ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Real 7 ka mga balay ug 2 ka tindahan ang nasunog sa naglahing lugar dinhi sa Davao City samtang usa ka ancestral house Butuan City na ugdaw. Ugdaw ang usa ka balay ug katapad yung tindahan sa Remco Village, Panacan, Davao City adlawng Lunes. Sa investigasyon sa BFP, nabiya ang gadget nga naka-charge ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Kagahapon, niulbosab ang sunog sa usa ka sari-sari store sa Salakot, Barangay Talomo, proper Davao City. Diin, doon na say balay ug multicab nga nadamay. Pagkagabi sa Galyera de Oro sa Barangay Bago Galyera, 5 ka mga balay ang naugdaw. Diin, nabiya ang hinaling nga kahoy ang nakitang hinungdan sa sunog. Ang total ani more or less mga 500,000 no ang damage nga nako nato na come up nato. Sa Butuan City, nasunog ang usa ka balay sa San Francisco Street, Barangay Leon Kilat kagahapon. Sumala sa caretaker sa balay, bag-o ra siya og iyang asawa ug anak miabot sa balay gikan sa department store dihang miulbo ang sunog sa likod sa balay. Wala hinoy na angol sa maong insidente, samtang parayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa sunog. First alarm po natin ang sunog kung saan meron po tayong 2 fire trucks galing sa Butuan City Fire Station. Real parayon pahimangno sa mga otoridad himuong regular ang pag-check sa mga linya sa kuryente o dili magbilin og mga nakasaksak nga gadget aron malayo sa sunog. Real. Okay, daghang salamat Argil Relator. Sa Lanao del Norte, siko pang usa ka amahan kinsa gireklamong milugos sa kaugalingong anak ingon man silingan nga pulos minor de edad. Pinasikad sa warrant of arrest gidakop sa NBI ang 61 anyos nga sospek nga taga Lanao del Norte. Ang sospek itudlong ng lugos sa kaugalingong minor de edad nga anak ingon man sa ilang Batan-ong silingan.
Sumala sa NBI, dugay na kunong wanted ang suspect apan dili padakpan sanglit ibahad kini sang mga silingan nga pamatyon sila kung mutugan kung asa kini nagtago-tago. Gipanghimakak sa suspect ngayang gihilabtan ang silingan samtang midumili kining muhatag og pahayag labot sa iyang anak. So yun ang nakabigay sa atin ng immediate action dahil yung mga tao ron is tinatakot niya. At yung mga kabataan naman doon is natatakot sila because of the incident ng rape. Wala man ko ingon nga nagbuhat ko ng bataag atraso, ng kasuhan minoon ko nila. Yuta midahili sa karsada sa Mawab, Davao de Oro. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Natabunan sa midahili nga yuta ang duha ka lane ning bahin sa kilometer 69 National Highway sa Tuburan, Mawab, Davao de Oro, alas 2 kaganihang kadlawon. Sumala sa Municipal Risk Reduction and Management Office nga nagka-landslide sa lugar tungod bihumok ang yuta, resulta sa way puwas nga pag-ulan. Natabunan ngayon ang lane o ang linya sa kalsada sa National Highway going sa Tagum. So katungaan lang sa mga highway ang pwedeng magian. Mong personahe sa MDRMO, gideploy na mo dito aron mo assist sa traffic. Gilayong mihimo og clearing operation ang MDRRMO ug DPWH aron mabalik sa normal ang dagan sa trapiko. Pagdayon kami aerial inspection, pinagi sa pagpalupad sa atong drone diri sa MDRMO aron makita na to ang kinatibukan nga picture dito sa apektadong area ug sa uban pang mga sikbit nga mga kabukiran. Pahimang nosab sa otoridad sa mga motorista nga maghinay-hinay lang sa pagmaneho. Labi pa nga makasinati gihapon kita og pag-ulan tungod sa localized thunderstorm, labi na sa gabii. Niadtong nakalabay gabi lang, nagbangga ang pick-up ug van sa kilometer 67, diin daghang pasahero ang samdan tungod sa paspas nga pagpadagan ug kadanlog sa dalan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Tibok Mindanao makasinati og mayong dagan sa panahon apan posible gapong ulanon pagkahapon labi na sa gabi. Easterly sa nakapekto karon sa Mindanao. Lauman ang maayong nga dagan sa panahon labi na sa adlaw apan dako ang posibilidad nga muulan pagkahapon labi na pagkagabi sa mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, Barm ug Davao Region resulta sa localized thunderstorms. Busa tambag gihapon sa pag-asa nga kanunay magwabinantayon sa kalit nga pag-usab sa dagan sa panahon. Ado na lamay init or iga nga weather condition na sinati. Ang kataason ni ini sa weather temperature between 10 a.m. hangtod na sa alas 3 sa hapon. O ado na say mga kalit, mga patak-patak, mga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat sa mga bukid nga dapit. Epekto na sa localized thunderstorms nga din dalasad sa maong easterlies. Nasaksihan sa Zamboanga City ang kanindot sa supermoon. Samtang sa Pagadian City, daw dunay pormang naw ang nakitaan dihang mihayag ang bulan sa kalangitan. Ani report. Mo kini ang nasaksihan sa mga Zamboangueños sa barangay Malagutan sa Zamboanga City alas 8 Martes sa gabi. Mihayag ang kalangitan tungod sa supermoon. Ang supermoon sagad masaksihan kung mas duol kini sa kalibutan. Busa mas dako kini kung tanawon. Apan sa Pagadian City, pinasay usap ang nasaksihan sa mga residente alas 9 Martes sa gabi. Sa video nga kuha sa usa sa mga netizen, sa unang tanaw daw normal lamang ang pagkahayag sa bulan. Apan dihang gi-zoom na ang kamera, daw makita ang hugis sa naong sa usa ka tawo kung asa duwa na kini mga mata. Apan sumala sa mga eksperto, daw naporma lamang ang maong hulagway tungod raw usab sa mga gabon nga nahayagan sa bulan nga mag-create og illusion sa usa ka naong sa tao. The closest that the moon comes to the earth in elliptical orbit, resulting slightly dako or bigger and brighter ang maong apparent size sa maong lunar disk as we viewed from the earth. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.
ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga gobernador sa Misamis Oriental ug Cotabato na bakunahan kontra COVID-19. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Nabakunahan na og unang dose sa Sinovac vaccine si Misamis Oriental Governor Bambi Imano. Kini human gibutang sa A1.5 classification sa prioritization group sa IATF ang mga local chief executive sa high risk area nga mabakunahan. Adunay pipila nga dili na sila magpabakuna kay nahadlok sila na mubalik tong atong may nalipong, atong nangubag ang mata, na balaka ko nga dili sila magpabakuna kay tungod na itong epekto. So, akong gipabakunahan ang akong kaugalingon para pagpakita sa ila nga luwas ang bakuna paghatag sa ato sa DOH. Hinuon wala man kuno siya nabati nga adverse effects sa bakuna. Karong bulan sa Mayo usab ang iyang schedule sa second dose sa Sinovac vaccine. Lauman sab nga moabot karong simanaha ang mga bakuna alang sa mga senior citizen. Gibakunahan na sab si Governor Nancy Catamco sa Cotabato Province. 5 higayon siyang gikuhaan og blood pressure human kini misaka. Una siya nabakunahan og first dose sa Sinovac vaccine. Wala sab siya na sinati ang adverse effects pagkahuman. Gipaklaro sa gobernadora nga regional IATF ang duha ka mayor ang mipili kaniya aron magpabakuna. Kini aron sab ipakita sa katawhan nga luwas ang bakuna kontra COVID-19. Samtang gibakunahan sab ang napulo ka senior citizen nga empleyado sa Cotabato Provincial Hospital. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mipadayag upasubo ang mga ginsakpan sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City human namatay sa COVID-19 ang ilang kapitan. Sulod sa tulo ka termino nga nagserbisyo ang kapitan sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City nga si Mericor Calizo human siya mipanaw tungod sa COVID-19. Nag-leave na ang kapitan sa hinapos sa Marso kanu usab nagsugod ang iyang mga gibating sintomas. Nakurat ang mga kaubanan sa barangay sa kalit niyang pagpanaw. Gibutang nasa half-mast ang bandila sa barangay. So uban sa PDA sa pulis, nag-ano sila na holding nga nikuyog man siya pag ano dito gikan sa Sunwan, paingon dito sa taas, nagbaklebe na init kasi nga tanan nakabalo init ka to nga time. Unay dagilo na magulin siya nga init kayo na magisipon siya. She's very okay, she's very active, she's very noble, very compassionate. You know, our barangay kapitan is always smiling. Whenever you approach her, she's very nice. Nanawagan ang kabanay sa missing nga crew sa LCT Cebu Great Ocean nga nasadsad sa Malimuno, Surigao del Norte kalabot sa pagpangita sa ilang kabanay. Anang report ni Argil Relator. Hulagway kini nga gipang-send sa crew sa LCT Cebu Great Ocean nga si Mark Suarez, 25 anyos, tagalingig Surigao del Sur, sa ilang group chat sa iyang kabanay kung asa makita nga nagsuot sila og life vest ug dunay dalang life ring ang mga crew. Og sa laing video, makitang misulod na sa barko ang tubig dagat. Lunes sa buntag, laing video na sab ang gipadala ni Mark. Diin makita nga nang lingkod sa taas kabahin sa barko ang mga crew. Samtang giduyan-duyan kini sa dagkong balod. Amo asyang gi-comfort through sa among mga text messages nga amping lang diha ma presence of mind, ampo gyud sa Ginoo. Ayaw pagkaratol, relax. Martes sa buntag, nahibaw-an na lang sa kabanay ni Mark nga narakip siya sa mga missing nga sakay sa barko. Siya og laing unong pa ka mga crew ang parayong ginapangita karon. Bisa ni ini, naglaom gihapon ang kabanay ni Mark nga unta makita pa siya. Ugot ang among pagampo sir nga makita siya nga buhi. Pero sir, di man nato tanan pagbuot. Kabaluta nga ang Ginoo may naay mas maayong plano para sa atong tagsa. So kung kabubuton na sa Ginoo, sir nga kuhaon na siya sa amoa, wala may mahimo. Ang amo lang nga babalik siya sa amoa, sir, para na mahilunat na pud mi karon, sir. Nanawagan karon ang kabanay ni Mark nga unta paningkamutan gihapon sa kumpanya sa barko ang pagpangita sa mga missing nga crew. Nanawagan sab sila nga kung dunay makakita kang Mark, mamahimo mo kontak sa numerong 0950-698-3943. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gikatakdang upahigayon og job fair ang Dole Davao karong Mayo 1 Labor Day. Sama sa naandan, magpahigayon og job fair ang Dole
Karong Mayo 1 apan tungod kay dunay pandemya himuon kini online. Aduna kini tema nga Mayo 1 sa bagong panahon manggagawa at mamamayan babangon susulong. Dulan 2,000 ka bakanteng trabahong itanyag sa mga virtual job fair. Gitambagan ang mga interesadong aplikante nga susihon ang mga nakapost sa mga bakanteng trabaho o gilayong magparehistro aron maka-akomodar sa Mayo 1. Alang sa dugang detalye, bisitahi ang Facebook page sa Dole Davao. Gipasigarbo sa Davao City Police Office ang ilang pinakaunang EOD ICOR robot nga dakong tabang batok terorismo ug ang pinakaunang narcotic sniffing dog sa syudad. Samtang pipila ka government vehicles ang nadawat usab sa Davao City LGU. Ani ang report. Now let us keep 3 laps far in the hole. Mao kini ang pinakaunang EOD ICOR MK3 robot sa Explosive Ordnance Disposal Unit sa Davao City Police Office nga si Davao Bot. Gidisenyo kini alang sa mas hapsay ug mas luwas nga paghandle sa mga improvised explosive devices. Mamahimo sab kini makatabang sa hostage negotiation o uban pang delivery o retrieval operations. Nakadagdag po ito ng kumpiyansa ng ating mga pulis, lalong-lalo na po yung ating membro po ng EOD K9 unit natin. Gipresenta usab ngadto sa lokal nga pangamhanan ang pinakaunang narcotics detection dog sa kapulisan nga si Bob. Gitrain kini nga makadetect og unom ka klase sa narcotics nga mao ang shabu, marijuana, ecstasy, cocaine, heroin ug pencyclidine. Samtang upat ka mga electronic tricycle o e-trikes ang gidonate sa Move Her Coalition, usa ka grupo sa kababayenhan ngadto sa lokal nga pangamhanan alang sa mga kababayenhan sa Pakibato District, Davao City. Duna sa bagong 30-seater bus ang lokal nga panggamhanan nga napalit pinaagi sa cash incentive gikan sa Philippine Sports Commission. Human na himong 4th place ang dakbayan sa Philippine National Games niadtong tuig 2018. Mao ni siya ang ginaingon nato balik-balik nung strength sa ato ang syudad. Ang ato ang strength is the unity of the peoples and residents of Davao City. So mapasalamaton ta sa ilahang hugot na pagsuporta o dakong tabang sa ato ang trabaho dinhi sa syudad sa Davao. Kauban si Leo Arcahis sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas miubos ngadto sa kapin 60,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw ug katong wala pa naayo sa sakit. 67,769 ang total active cases sa Pilipinas, sumanatala ang 10,739 new recoveries karong adlaw. Busa 935,695 na ang total recoveries. 1,020,495 na ang kinatibuk-ang kaso tungod sa 6,895 new cases, samtang 17,031 ang namatay. Sa Mindanao, misa ka pa sa 5,504 ang COVID-19 active cases. Ana sa 67,881 ang dunay COVID-19. 59,846 ang naayo na ug 2,531 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 148,735,000 na ang nataptan og COVID-19. Sobra 86,268,000 na ang recoveries ug kapin 3,135,000 na ang namatay. Mukabat sa halos 4 million pesos ang nakolekta sa Davao City LGU gikan sa mga malapason sa face mask ordinance sa Dakbayan. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa report sa City Treasurer's Office, lapas 3.9 million pesos ang nakolekta sa Davao City LGU gikan sa 7,910 ka malapason sa face mask ordinance sa Dakbayan. Kapin 729,000 pesos sa mong koleksyon ang mapadulong sa mga barangay, samtang sobra 3.2 million pesos ang alang sa syudad. Ang nagunang napulo ka barangay nga dunay daghang dinakpan mao ang Barangay Bukana, Kalinan, 5A, Wilfredo Aquino, Tibungco, 2A, Santo Niño, Buhangin Proper, Bago Aplaya ug Sasa. Is there a report for, let's say, the shares of the barangays from the collection of from the citation ticket? We already submitted the list of barangays with their corresponding shares to the office of the Vice Mayor and also to the office of Councilor Ibuyan, Your Honor. So out of this collection, ma'am,
The total barangay share is 729,300 pesos. So 180 ka barangay sa Dakbayan, 159 niini ang nagtalog dunay mga kaso sa kalapasan sa face mask ordinance. Sumala ni Kapitan Edgar Ibuyan Sr. nga dayagayod nga dunay gihapoy mga nagmagahi nga musuot og face mask sa pampublikong lugar, ilabi na sa ilang barangay. Busa, wala na siya matingala nga ikatulo sila. Kanang nawaringan na siya, nga di naging muto, amon na kung tagaan na gyud nato siya. Kaya last chance naman itong pagwaring niya. So butong nabutan sa tatin nga pagpanagop, di man ingon nga gumikan sa manaay percentage, no? Kaya man ta mapunta sa amuwa pod, mapunta man na sa panunanan sa gobyerno. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka dalagita nga mitambong lang kuno og birthday party na palgang patay kilid sa dalan sa Barangay Lasang, Davao City. Sayo sa buntag na palgang nagbuyod na lang sa Purok Taurus, Barangay Lasang, Davao City ang 15 anyos nga si alias Nika. Dunak ni samad dinunggaban sa tiyan nga bahin. Unang nailhan ang biktima pinaagi sa iyang education modules nga naadang sa kanal dool sa crime scene. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, mitambong ang biktima kauban ang iyang partner og birthday party sa usa ka higala sa Silingang Purok sa susamang barangay. Ulahing nakauban sa biktima ang 20 anyos nga partner niini nga usa ka miyembro sa LGBT nga mo'y person of interest sa insidente. Duha ka tarsier nga nakitaan sa usa ka luna sa Tagum City gibuhian ngadto sa Nature Park sa syudad. Gipangunahan sa lokang kagagamahanan pinaagi ni Tagum City Mayor Alan Rillion ang Uga City Environment and Natural Resources Office ang pag-release sa duha ka tarsier ngadto sa Tagumpay Nature Park niadtong Domingo. Ang maong mga mananap giton over ni Nenita Dabi, kansang caretaker mao ang nakakita niini sa iyang luna sa Purok Kasilak, Barangay San Agustin, Tagum City. Sumala pa nga mag-inahan ang duha ka tarsier. Mga kapuso, no, kaning plano sa atong syudad sa Davao o gingon man sa Davao region nga dunay gitawag natog nga closure sa border. Nindot ni siya kaya aron makontrola ang pagsulod sa mga tao. Ug hinaot na samtang nagahulat sa Regional IATF nga aprobahan kini, hinaot nga mahimo ning ehemplo sa ubang region dinhi sa Mindanao nga kita magkaiusa nga aron magpadayon gihapon nga ang aktibong kaso sa magitan nato kaganina no nga nagaubos dinhi sa Mindanao busa ato ang pahingusgan gyud nga ma-close ang atong border nga dili ta masudlan og mga kaso sa COVID-19. Klarohon na nato mga kapuso, dili lockdown. Dili lockdown sa reyon kundi semi-closure lang. But pasabot katunay mga importante nga lakaw sama sa trabaho o katong mga importante nga negosyo nga niyon diri sa syudad sa Davao o sa Davao region pwede gapon makasulod pero katong mga galaglaag lang kana pasensya gyud karon. Busa maghiusa gyud ta mga kapuso no, batok COVID-19. Ayan. Mga kapuso, greetings lang. Happy viewing sa mga taga-Lacson sa Kalinan, Davao City, labi na sa Valmores family ug Baby King Halili Valmores ug sa mga taga-Katalunan Pequeño, Davao City, labi na kang Antipolin Misa Duhay Lungsod ug sa mga taga-Tagum City, labi na kang Franz Joseph ug Kuya Boji Misa and family nga magsaulog silang anong natakan. Nagtanaw po dahil karon si Dr. Royce Torres sa Iligan City. Happy viewing. Nagtanaw sa batong kapuso nga si Bryce Padilla ug si Jipon Akanyas ug yung man sa Digo City nga si Yayem Lagahin. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Pusa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagwan kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.